kabalo ano nga imo man kong giadto dili kayod ko katuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nawalan mo ako malan Mabungahong kagabhion mga igsoon live ta. So fruitful evening everyone. Wednesday evening. So ako sa ni-share atong live as always. Okay. So, done sharing mga igsoon. Kumusta mo diha ako nagaampo kanunay. Ug nangamuyo sa labaw makagagahom nga naamos maayong kahimtang, maayong panglawas. Natagbo ang inyong panginahanglan. Unya na duol pod mo sa Ginoo mga igsoon. May gabi, Pastor, watching from Katagbakan, Loon. Greetings from igsoong Rogelio Jr. Monredondo. Thank you, brother. Pasensya na mo ako ka. Di kay ko familiar sa mga names ba niya. Base dahil pastor na yung mingkuhan bitaw. So, brother, salamat kayo sa pagtanaw, no? Shoutouts na ng mga followers na to mga igsoon. We have, murag na ampot naman tagpuan. Wait, okay. 237,000 followers of Mabungahong Kristohanon and 65,000 followers sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Salamat kayo og welcome sa mga new followers, no? Ani nga page wala ni angko na ni atuan in tanan. This is for the glory of the Lord. May gabi, Pastor, watching from Tagum City. Brother Gideon Boards. Okay, so shoutouts tanang mga mga followers na to, mga subscribers, ang uban mga tigsen ug stars. Salamat kayo and salamat sa nag-share sa atuang mga posts, no, sa atong mga videos, sa atong labi na sa atong live, no. May gabi isad, brother Chris or sister ba ni? Chris Rivera. May gabi brother Erwin Tutor watching from Davao. Og sa makanunay nga siglantaw si brother Mark John Umandam. Shout out, Pastor, nakasakop na pod bisan na ako sa simbahan karon. Thank you, brother. God bless. Sa prayer meeting dia. Good evening, Pastor, watching from Alang Leyte. Yen Tripoli Maraya. J. Maica del Rosario Ramirez, may gabi, Pastor, watching from Impasugong Bukidnon. Hallelujah. Shout out guys tanang mga subscribers sa atong YouTube channel. So wala pa makasubscribe, ang link nasa caption ani nga live. Because after this live Bigson, I will download it. Ako na i-download and then after this akong i-upload sa atong YouTube channel kay mawala ra ni in 30 days. Sayang. Shout out nako ang tanang mga OFW nga nagsigig atang-atang kanunay, mga naka-permanent resident, mga seaman ag mga seafarer. Shout out, Pastor, watching from Southern Leyte. Brother Florencio Abaw Baleros. Shout out guys tanang mga taga Dawahon Island, Southern Leyte. Oh, magampo kitag mayong panahon kay murag naa daw bagyo. Pero sa kuan rapod sa may eastern, nya south man na.
Praise the Lord. Shout out, no? Dawahon Islands of Southern Leyte na ako diha karong Sabado. God bless you more, Juan Carlos, Brad. Salamat sa imong pagtanaw. And to Laps Ron. Good evening, Pastor, watching from Lapu-Lapu City. Shout out na ako biyang Cebu City Jail. Maximum 4, shout out. Si Brad Ares, shout out there, Brad Kenneth. Og sa RDC 123, wadyon mo undang shout out nako, sila si Mayor Ibang diha, Mayor Ayan, kumusta? And si Mayor Jao sa diha, Brad Jao, kumusta Brad, long live. And to Brother Joseph Ninyo Buot from Mahayag CDS, brother. Sa man eh? Okay, thank you, brother. Thanks for watching. And watching from Siquijor, Juan Carlos. Basin ko ani. Member ka ni Juan, disciple ba ka ni Sep? Praise the Lord. From Tuburan, Cebu, Carls, Zes. Ampay kay nako imong live, pastor, kay sige ko palanog dinhin na naanay nangausab ang kinaiya na lamdagan sa imong mensahe. Wow, himaya sa Ginoo. God bless. Thank you, Brad. Sa tanang naka-Bluetooth speaker diha. Pwede na nanyo palanog-lanog diha, no? Para sa kamayan sa Ginoo. Sa on duty diha, shout out. Shout out sa tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Especially sa among istasyon diri sa Clarin og sa among hepe nga si Police Lieutenant Chief Amba. Okay. Watching from Compostela, Davao de Oro. Chris, isa man to. Lendio, shout out. Okay, so bagid, mga brad na ko sa Alpa Kabaro Kabalo na mo. Long live kanunay, ipataas na tungalan sa Ginoo. Shout out, Skip Throne in Arms. Shout out sa brother Bioy Litran from Davao. God bless, brother. Salamat sa kanunay pag-atang sa atong live. Again, I just want to encourage everyone to share our live tonight para makabantay sa nang uban unya nindot igsoon nga before ta mga tulog karon mamalandong tas pulong sa Ginoo. Watching from Qatar, God bless. God bless you more, igsoon kinsa man ni kay mura mag-Arabic. From Zamboanga del Sur, okay, Joseph Ninyo and Buot. Shout out din ako ang Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good evening, Pastor. Okay, from Carl Jess. Watching from Porok City. Payapag Bakuang, Surigao del Norte, Mindanao, 8408. Kumplito gid ang address, oh. Brother Billy Kabadonga, watching from Porok City, Yapag Bakuag, Surigao del Norte, Mindanao, 8408. Grabe. God bless, brother. From Liloan, shout out Sister Janice C. Malumay. Watching from Dumaguete, Angelo Gadingan. Salamat, igsuon. Pastor, pwede mangutana kung okay ba ni ang giapilan sa group chat sa akong bana nga ang ginapreach nila pirmi pagbalik-balik sa Ginoo ra unya. Ningon po didto sa ilang group chat nga nibalik na daw ang Ginoo. Yay! Te delikado na. Pero delikado na nga group chat ba ning balik ng Ginoo. Naingana nga kuan. Delikado na igsoon, no? Hadluka ba na himbalik ng Ginoo, kita po nagpaabot himbalik na daw sila ang Ginoo nila. May gabi, Pastor, watching from Lantapan, Luyuhan, Usahay, pero padayon. Lantapan, Luyahan, Usahay, pero padayon. Okay, magluya, Usahay. Shout out, Butuan. Butuan? From Butuan, Mary Grace, Ray Rosales. Okay. Watching from Phuket, Thailand, Sister Ma Luiseta Manapsal. Okay, thank you, Sister. Joy, name ko, Pastor. Okay. Sister Joy, thank you for watching. God bless. One of our followers nga OFW. Praise the Lord. Good evening sa Sister Ma Luisita Manapsal. No comment ko ni Iksoni kaning panut kaning Berhilio Navarro.
Kay basin mag-away sila diri ba, minaw. Makabakasyon mi diha poon sa Bohol, pastor. Adto gid miss imuha dali, ari dayon. Kore bala og kuan ninyo kanang tour guide. Praise the Lord. Magpadayon na tabi, sige na shout out. Praise the Lord. So atong topic karong kagabion mga igsoon may tungod ni sa ebanghelyo bitaw nga gi-preach ni Pablo. Unya kana nga ebanghelyo mga igsoon maghatag og gahom, no, alang sa naigahom alang sa kanato nga makabaton tag kaluwasan o kabaguhan, no. So mao na atong palauman og maayo palapdan igsoon, no. And before we start, I just want to encourage everyone to share our live tonight and to mention your friends and loved ones in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. Shout out Pastor from Baraki, Aburlan, Palawan, Tumanggong and Imag family. Okay, from Alan J. Tumanggong. Thank you. So, mag-start na may igsoon kay sayo pa unya. May nandako tagagi. Okay? So, anyway, so wala pa makasubscribe sa YouTube channel, please subscribe. Prayer na siya ang link na sa caption na nga live. Kaya ni kumana niya ako nang i-upload ito. Kaya mawala rin niya itong live in 30 days. Praise the Lord. Okay? So again, I encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila ba. May gabi, Pastor, kumusta ko sa akong pamilya diya sa Panabo, Pastor. Atil ni Loloy from Bibing Atil, Pastor from Kuwait. Okay, greetings from Cherry Evangelista Atil. Okay, Atil family. Kumusta mo diya sa asa man ni dapitan ni sa Davao ba to? Panabo, okay, Panabo, Davao. Watching with my daughter-in-law, Cherry Ann Villanueva, Manapsal. Thank you, Sister Maluisita Manapsal. Okay, let's start. Let's pray. Ato man dyan ng ablihan, iksoon ang ato ang paghisgot sa balaang pulong sa Ginoo pinagis pagampo. Kay kung kita-kita ray sabot-sabot, ani bitaw mag-interpret sa pulong sa Ginoo. Dita katugad. Watching from Dumalinaw, Zamboanga del Sur, Mabungawang gabi, Pastor James. From Watitio. Okay. Salamat, igsoon. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, again. Aning lain na usab nga kagayunan nga imong gihatag kanamo Ginoo, diin mamalandong mi sa imong pulong, taliwala sa imong kabisi Ginoo, dili gyud pwede nga di mi mamalandong sa imong pulong kay this is our daily bread og mao kini Ginoo ang kuanan sa among kusog paglaom og giya Ginoo sa among kinabuhi, Lord God, ingon nga Kristohanon. Before we start, Lord, before we meditate your word tonight, please search our hearts. Susiha Ginoo lang tawa mong kasing-kasing. Kung na kay makitaan mga butang Ginoo nga wa ka nalipay, pasayloa mi Lord God. Himoming takos, himoming angayan kay mong pulong balaan kini kaayo. Among gi-welcome imong balang Espiritu Santo nga mong pataliwala sa mong pagabuhaton karon Ginoo. Kay siya ra gyud among gisaligan. Holy Spirit, you are our master teacher tonight. And Lord, ako nagaampo nga tagaan mi nimo kasing-kasing nga mapainobsanon ug malinawaton. Kasing-kasing Lord nga dili lang mamati, maminaw apan kasing-kasing nga mosunod yun. And of course, among gipangayong kaalam nga langit nun, wa mi giisa nga relihiyon Ginoo. Pundok, grupo. Gipataas lamang namo ang ngalan ni Kristo Jesus nining kagabion. Again, Lord, samtang mamati kami sa imong pulong, ipabati usab nimo imong gahom, imong presensya, imong hikap, imong diho Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo, imong kabubuton may matuman. Ang nabiling panahon na mahal na mo itugyan kanimo. Salamat sa kalinaw sa mga una-una, way laing ma-focus o masintro. Ikaw lamang Ginoo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. So we have 95 viewers this time, and I don't know kung pila na kadaghanon sa ato ang mga viewers sa Pikas. Sin 100 kape na to. Itong daghan o followers ba. Okay? Let's start. Always jud ko nagaabang sa imong pag-live, Pastor, kay parihan ako, Pastor, naa na sa layo, dili kasimba. Okay? Thank you, Sister Cherry Evangelista Atil, no? So, OFW ka, Sister, no? Maugi na, normal na. So, salamat sa pag-atang. Mga OFW namo sa kong prayer kanunay. Good evening, Pastor. Praise God. Naka-timing jud ko sa live nimo, Pastor. Nakapamati jud ko. From Sister Lilith Colantes Blase. Let's start. Kanaya gamay.
So ato ang teksto mga igsoon for tonight is taken from the book of Romans chapter 1 verse 16. Sinulat ni siya sa usa sa banggiitang apostoles alagad sa Ginoo nga isog kayo, Pablo. Saint Paul. Ingon siya diri mga igsoon sa Romans 1:16. For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes, first to the Jew, then to the Gentile. Again, ang balik ko nixon, Romans 1:16. For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes, first to the Jew, then to the Gentile. Ang Diyos magapanalangin sa iyahang balaang pulong. Ning teknas kagabihon mga igsoon atong gi-recall, gi-refresh. No, gipainumduman ta karon sa gisulti ni Apostle Paul igsoon. No? Nga nagingon siya diri, for I am not ashamed of the gospel. Ingon si Pablo igsoon nga dili nako ikaulaw or wa ko na ulaw nga akong isulti isangyaw ang ebanghelyo. Amen. The gospel of Jesus Christ igsoon nga naman kay mao kini ang gahom nga maghatag og kaluwasan sa tanan nga mutuo. Amen. Mao na mga igsoon no, gibalik-balik ni Pablo igsoon nga katong bitang iyang mga times sa nagwali siya, sige siya share sa iyang testimonies, sige siya share igsoon sa kamaayo sa Ginoo, sige siya share sa milagro sa Ginoo nga gibuhat siyang kinabuhi mga igsoon nga naman. Kaysa diyang na-encounter niya igsoon si Jesus, no? Before that igsoon ako na mong remind igsoon, akong ipaklaro ninyo kaning gitawag og gospel, unsa maning ebanghelyo, unsa maning gospel. Ang gospel igsoon mao ni siya ang message igsoon of the cross. Mao ni siya igsoon ang gihimo ni Jesus ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Mao ni ang iyang pagpakamatay unya nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug may hinungdan nga nakabaton tag kaluwasan. Mao ni ang gospel igsoon. And then ang nagsultihan ni mga igsoon nga isog kayo si Pablo kay nga naman ingon siya diri, because it is the power of God, ang ebanghelyo, ang gospel igsoon, mao kini ang gahom, na kini gahom sa Ginoo sa Dios nga maghatag og salvation. And speaking of salvation, dili lang kaluwasan kung dili kabaguhan, transformation. Kaya kung ning gibalik-balik igsoon, when we say salvation, when we claim that we are saved, then matransform ta, mag-uban ang kaluwasan o kabaguhan. Kaysa diyang na sinati ni Pablo igsoon, ang iyang naka-encounter siya sa gahom ni Kristo igsoon. Nakabaton siya kaluwasan, wala lang siya naluwas igsoon sa iyang kasalbahis, sa iyang pagkamalulutos, kung dili nabag-o sa bang iyang kinabuhi. Ug ako ning balik-balikon igsoon, mauning si Pablo igsoon isog kayo, ingon siya, dili na ko ikaulaw, no? Walay rason nga maulaw ko nga isangyaw ang ebanghelyo, kay mao ni ang gahom, no? Gahom sa Dios nga maghatag og kaluwasan, no? Kaluwasan, when we say kaluwasan, nanadiha ang kabaguhan, no? Ang kausaban sa kinabuhi na transformation igsoon, mag-uba na salvation and transformation. Kay mao ni ang kinabuhi ni Pablo igsoon, mao nang wala niya gikaulaw nga gisangyaw ang ebanghelyo kanunay. Kay nasinati niya igsoon ang gahom niini, kay siya mismo nakasinati og kabaguhan. Sa ato balay mga igsoon, ang tinuod nga ebanghelyo, ang tinuod nga gospel igsoon, na kini gahom dili lang sa pagluwas kung dili sa mubag-os tong kinabuhi. Ang tinuod nga ebanghelyo igsoon is maghatag ni nato og transformation. Amen. So mao ni tinuod mga igsoon. So makadungog gali kag mensahe sa uban igsoon nga moingon sila nga mao ni ang ebanghelyo, pero wa sila nabag-o. Wala naghatag og transformation igsoon din. It's not the gospel at all. Dili niya siya tinuod nga ebanghelyo. Kay tinuod nga gospel matod pa ni Pablo na kini gahom sa Dios nga maghatag og kaluwasan. Ug ako ning balik-balikon, kung moingon tag kaluwasan, apil po diha ang kabaguhan. Kay kung ikaw moingon kag naluwas na ka, nabag-o na ka. Kay way naluwas nga luwasonon pa. Amen. Makita sa binuhatan nga luwas ka. Ang kaluwasan mga igsoon, it means nga gikan ka sa ngit-ngit. Okay? Nakinabuhi ka sa sala igsoon. Nakinabuhi ka nga lunod sa kadautan, lulong sa mga makadaot nga bisyo. Palahubog, adik-adik, unsa man diha, unsa may mga binuhatan nimo kaniadto, hilig kag kabit, no? Kawatan ba ka, unsa imong binuhatan kaniadto mga igsoon, sa diyang na ma-encounter nimo ang gospel,
ang gospel ni Lord igsoon naani gahom sa Dios nga maghatag nimo kaluwasan o kabag-uhan sa kinabuhi. Amen. So mao na nga naluwas na ka kay mingtuo ka kay ingingon diri because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Once we believe the gospel of Jesus Christ igsoon, no? Mao ni naa diri ang gahom sa Dios nga maghatag natog kaluwasan. Amen. Og musunod dayon ang kabag-uhan. No? Kay mao ni kinabuhi ni Pablo igsoon mao nang gihagit ta niya karong kagabion gipainumduman ta nga ayaw ikaulaw igsoon. Once nakabalo na ka sa ebanghelyo ni Kristo igsoon, once kabalo na ka sa message of the gospel, i-share kini. Isangyaw kay nganuman naa kini gahom sa Dios nga maghatag og kaluwasan sa maminaw basta motuo sila. Unya maghatag pud og kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Amen. Mao ni si Pablo bisag asa manabi siya. Dili siya, wala niya gikaulaw. Ingon siya, I am not ashamed, but still, right now, nowadays, there are so many Christians, mga igstol, still, mauwaw sila, nga isangyaw ang gospel ni Lord. Maulaw siya, sila musangyaw sa good news, no? Dapat di ta maulaw, igsoon, kay nga naman, watatagai sa Ginoong Espiritu, sa katalaw. Amen? Maulaw nga naman, maulaw ka, no? Wala tagiluwas sa Ginoo aron maghilom-hilom aron maulaw nga naman gikaulaw nimo ang kaluwasan. Nagnaulaw ba ta igsoon atong gikaulaw ang Ginoo? Naulaw ba ta sa atong nasinati karon nga kaluwasan? No kay nga naman, ano makaingon magkablog kini man nimo isangyaw ang gospel ni Lord. Igsoon ang kalibutan karon grabe kadautan kabantay mo ning level up na ako na ning gibalik-balik ang uban nabungog na. Grabe na kadautan ang palibot karon ang generation karon igsoon grabe ka evil, ka wicked. No? Unsaon pagkabag-o nila igsoon, luwas sunon sila. Kinsa may musulti nila. Ikaw ug ako nga nakabalo sa gospel ni Lord, isangyaw na to. Kay ang gospel mao ni maghatag nila kabag-uhan ug kaluwasan. Di sila makagawas sa gapos ni Satanas igsoon kung magpakahilom ka. Naglipay-lipay ka kay naluwas na ka, nabag-o ka. Wa ka giluwas sa Ginoo nga maghilom-hilom. Giluwas ta sa Ginoo like Paul igsoon. Naka-encounter siya sa gahom ni Jesus at the road of Damascus. No? Na-encounter niya ang gahom sa Ginoo, giluwas siya, wa siya naghilom-hilom. Sugod ato igsoon. Sa sunod nga mga adlaw, nagsige na siya sangyaw, sige gwali bisan asa. Bisan asa siya mo adto sige sangyaw. Iyang gisangyaw ang gospel mao ning ingon siya diri, for I am not ashamed of the gospel because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Amen. Way lain igsoon nga maghatag og way lain igsoon nga maghatag og kaluwasan nga naay gahom sa Dios nga maghatag og kaluwasan kung dili ang gospel mao nang ato ning i-share igsoon. Amen. Kay sa ginaingon ko na igsoon daghan kay mga Kristohanon karon nga wala pa ni himo ani. This is our ultimate calling. Mao ni ang pinaka highest calling ug pinakatawag nato mga igsoon. No? Nga di ta dapat mauwaw igsoon nga isulti, no? No, atong ipasigarbo ang ebanghelyo, isulti na to. Unsaon sa ubang mga tao nga makabatog kaluwasan o kagawasan gikan sa sala. Unsaon nila nga makabaton og kabag-uhan nga ikaw diha nga gibag-o sa Ginoo gahilom-hilom ka. Wa ka ka-share sa imong silingan. Wa ka ka-share sa imong kauban sa trabaho, sa negosyo, sa imong classmates. No? Imong mga higala, barkada, wa ka ka-share igsoon. No, sayang kayo, ayaw sayangi. No, ang gospel ni Lord nga nakabalo ka isangyaw ipanabi na. No? Ayaw ka ulaw, way rason nga maulaw ka. Bisan asa kang dapita igsoon nga dapit isangyaw igsoon. No, ang gospel ni Lord kay nganuman again because it is the power of God that brings salvation. Bring salvation. The message about Jesus Christ. Nga way laing makaluwas nato. Dili ang relihiyon mga igsoon, maybe siguro na relihiyon na pundok nga mugahid lang, but ang makaluwas igsoon si Jesus. Ug naa ni siya mao ni ang gospel igsoon. It's about Jesus Christ igsoon sa iyang gibuhat ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Luoy kayong uban karon, nagbaha ng Shabu karon. Grabe na ka. Grabe na mga igsoon. Kung makitaan mga surindiri sa una mga igsoon karon, mga lumping na kay mga naong, piyahok na kay mga naong perting luoya. Unsa ilang gikinanglan, they need the gospel, no, of Jesus Christ. Di sila makabalo, di sila malamdagan ang ilang ang ilang kinabuhi, di malamdagan, no?
Saon pagkapukaw nila igsoon nga di mo sultian. Unsay gibuhat nimo? Dapat magpakabana ta igsoon. No? Ang kalibutan grabe kadautan pero kung bang Kristohanon tapulan, tapulan mo share sa gospel ni Lord. Ikaulaw ni mong Ginoo once dili gali ka mo share sa gospel ni Lord, it means imong gikaulaw ang Ginoo, imong gikaulaw imong kaluwasan, imong gikaulaw imong kabuguhan. Mao bitong ako magison sige kog panabi, ang uban sige bas nako, sige balik-balik kanay imong testimony magbuot sila. No, mao man ni it's all about the gospel of Jesus Christ kay nabag-o ko tungod sa gospel ni Lord. Nakabaton kog kaluwasan, kabag-uhan tungod sa gospel ni Lord kay ning tuo ko ni Kristo. Sa iyang gibuhat ibabaw sa krus sa Kalbaryo akong gituuhan mao nang nabag-o ko karon. Mao nang sige kog panabi mga igsoon. Wa ko nagpakahilom. Kay ngano man daghan karon mga igsoon ang gusto na muundang sa pagpakasala. Gikapoy na sa mga gapos ni Satanas. Gusto na mo pahuway sa ilang pagkapalahubog, pagkaadik-adik, pero wala sila kabalo. Ug unsa ilang buhaton pero kita nga nakabalo sa gospel ni Lord. Dapat atong i-share na nila, di ta magpakahilom igsoon, ayaw ikaulaw ang ebanghelyo ni Kristo. The gospel of Jesus Christ, ayaw ikaulaw igsoon. Kay mauni siya ang bugtong makaluwas. No, bugtong maghatag og kabag-uhan sa uban karon nga naglunang nas kasalanan, luoy kayo. No? Ganina akong manghod from Cagayan. Nag-message siya na ako kay naa daw naghikog. Classmate sa iyang anak ning lukso sa, if I'm not mistaken, 3rd floor. Bata pa kayo, I guess 11 years old. Naghikog igsoon. No? Laki ang generation karon. They really need the gospel of Jesus Christ. Kung di nato na sila sultian, kung saan pagkabalo nila nga naay nahigugma nila, naay nagamping nila, no? Naay mo tagbo silang panginahanglan, naay mo comfort nila, dili ang makahatag og comfort ang tanduay, ang syabo, ang kulapo, ang red horse, ang fundador, ang emperador, dili maghatag og comfort, no? Ang marijuana dili maghatag og comfort. Only Jesus igsoon. And how will they know if you will remain silent? Imo bang gikaulaw igsoon kamo de ano nangaluwas naman mo. Kabalo naman mo sa gospel ni Jesus. Kabalo naman mo igsoon sa naitabo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kabalo naman mo igsoon nga si Jesus nagpakamatay. Unya na badnaw sa ikatulo ka adlaw. Kabalo na ta sa message sa gospel ni Lord. No? Inyo na ba nang gi-share sa imong mga kaila? Amen. O nahinungdan igsoon nga saba kay ko diri sa Facebook nako, sa page na to nga Mabuhaong Kristohanon. Tungod kay taas kay ni siya og padulngan, layo og padulngan ang social media. Akong gibulabog ang mga activity sa kaaway diri sa social media. Kay grabe ang gipromote ron, mga scatter, mga sugal. Daghang mga vlogger karon igsoon sige promote og mga sugal. Pero akong gibulabog ni silang tanan kay ako alahi gi-promote nako ang gospel ni Jesus. Kay mao ni bugtong maghatag na tog kaluwasan, kagawasan, kalinaw nga tinud-anay, kalinaw nga dili maikumpara, dili ma-compare sa kalinaw nining kalibutan igsoon. Amen. The gospel of Jesus. Walay lain igsoon nga solusyon aron ang mga adik-adik muundang sa ilang pagka-adik-adik. Kay naa naman gini ang kanang mga mamaligya at syabo, mga drug lord naa gid na, no? Di man na sila muundang og pamaligya kay daghan mang mamalit. Kanang mga drug dependent igsoon, once makabalo na sila sa gospel igsoon, labi na ikaw adik-adik ka sa una, kaya mo share ka, parehan ako, palaubog ka sa una, kriminal ka sa una, i-share ni mo ang gospel ni Lord, effective ka. Ayaw sayangi ang imong kabag-uhan igsoon, ayaw pagpakahilom igsoon. Dagang mga Kristohanon karon nga dili man unta amang pero nagpakaamang sila sa kamatuoran, mauwaw mahadlok ingnon ug laig tinuhuan. Maulaw, no? Hadlok yagayagaan, hadlok bugal-bugalan igsoon, paminaw mo. Sa panahon nga imong gidawat si Kristo, isip bugtong personal nimo nga manuluwas, imong gituuhan ang gospel ni Jesus, ang iyang gihimo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Naluwas na ka, pasabot, imo nang giandam imong kaugalingon sa mga makauulaw, sa mga basher, imo nang giandam imong kaugalingon sa mga bugal-bugal pagtamay, nga himuon kang gamay sa ilang pananaw. Ako igsoon, kinaon ako na. Kinaon ako ng mga pagbugal-bugal. Ug ako'y pakialaman na nila, naanad na ko, maunay nakapaligon ako maayo igsoon. Ug ako nang gihimong motivation, nga mas isangyaw pa na ko ang gospel ni Lord. Amen. Ayaw sayangi ang imong kabag-uhan, imong kaluwasan.
Isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo si Pablo, wa na ko gikaulaw ang iyang ebanghelyo, ang gospel. I am not ashamed of the gospel. No? Wa siya na ulaw, wa niya gikaulaw igsoon. No, iyang gisangyaw, iyang testimony, bisan na asa siya, iyang share ang testimony. Iyang gi-share ang iyang encounter ni Jesus at the road to Damascus. Nga natumba siya, niya dahil tingog sa langit. Iyan ang isulti, balik-balik. Wa na niya gikaulaw iyang pagkadautan kaniadto. Total, nabago naman siya. Amen? Gospel. Ayaw itugot, igsuon, nga kabalo na ka sa gospel ni Lord. Nagilumilom ra ka. Amen? Nagilumilom ra ka. Giluwas ta sa Ginoo para dili maghilom-hilom ra. No? Usahay igsoon saba na ta sa church. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pero sa mga ubang mga adlaw wala. Di ta mailhan nga Kristohanon. Igsoon ming anam na og kangit-ngit og maayo ang kalibutan. Sa unang ngit-ngit o karon mas ningit-ngit pa jud og maayo. Sidlak. Kinanglan mo danag ta isip suga kay gitawag ta sa Ginoo nga isip kahayag, niningit-ngit nga kalibutan. Ang pagsidlak na to, it means atong isangyaw ang gospel ni Lord. Amen. Because I believe igsoon kamo nagtan-aw diha kung nakabalo mo sa gospel ni Lord, kung nakabalo mo sa ebanghelyo ni Kristo, ingon di ang pulong sa Ginoo na mao ni ang naghatag og gahom sa Dios or gahom sa Dios ni nga maghatod nato sa atong kaluwasan. And when we say kaluwasan, naluwas ta, nabag-o sad ta kay mag-uban man ang kaluwasan o kausaban kabag-uhan. Igsuon, i-share ang imuhang kinabuhi, i-share imong testimony, ang imong nasinati sa dihang mingtuo ka sa gospel ni Lord, mingtuo ka ni Jesus. So i-share na, ayaw pagpakilom diha. Sayang imong pagkaniluwas, no? Namgali mga uban nga wa gyud ingon nga naluwas takataka lag istorya, lahi ilang doktrina, wa natunong, wa naalain sa Biblia. Bugihan gali kay manangyaw, ikaw hinon diha nga nakabaton jud ka naa kay ebidensya nga transformation. Kay ang ebidensya sa kaluwasan igsuon naa jud kay transformation. Dili ka pwede nga naluwas ka ningto na ka sa gospel. Naluwas na pastor pero ang imong kinabuhi ning pilit pa ka diha sa kangit-ngit, wa pa ka ni hawa, luwasonon pa ka. Once ikaw karon igsuon naa jud kay kabag-uhan sa imong kinabuhi, ayaw pagpakahilom, ayaw sayangi ang kabag-uhan nimo. Amen. Mo nang ako ito sige jud kog panabi, bahala na sila diha magbasbas na basta grasya sa Ginoo daghan ang na-bless, daghang na-transform nga kinabuhi. Gigamit ko sa Ginoo pero napoy uban nga namalik, napoy uban nga mubas na ko di mo to basta ang importante gisangyaw. Kaya tuwa ni igsuon wala man ta, di man ko kita mo kabig, di ba? Di kita mo bag-o sa tao. Trabaho na to ang musangyaw, ang mukonbiktar sa sala nila ang Holy Spirit. Amen? So, dili na to mapugos ang mga tao. Bisag isir to ang gospel ni Lord. Hari, magbago tamaw nila. No! All we have to do is to tell them the truth and to share the gospel of Jesus Christ. Kana lang. Nga to silang iampo. Trabaho na sa Holy Spirit ang mukonbiktar nila. That's the work of the Holy Spirit nga makaamgo sila sa ilang sala. Basta all we have to do is to share the gospel of Jesus. Kamu mga OFW din nananaw, i-share si Jesus sa imong mga kauban katrabaho diha. No? Ayaw pagpakahilom, ayaw sayangi imong kaluwasan. Giduphan ta ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Iyang giantos ang tanan, gibunal-bunalan siya og bunal nga dala unod. Luoy kayo, giduslak og bangkaw, giluwaan, gilamparo, gisikaran para nimo. Ayaw sayangi iyang gibuhat igsuon. Isulti ang kamatuoran. Preach the gospel of Jesus Christ. Kaya naman, maunay maghatag o gahom nga maluwas sila o mabagko ilang kinabuhi. Hangtod dili nila may baba ng tinuod nga ebanghelyo nga maghatag nilang kaluwasan o kabaguhan. Magpabilin silang gapo sa kangit-ngit. Magpabilin silang depressed. Magpabilin silang makaluluoy. Luoy kay kinabuhi igsoon. Peting loya. No? Sa panahon nga naay problema, dagan dayon, palit og tanduay, emperador, suyop dayon. Kay makomfort pero iniguman sa bisyo, napagya pa ng problema. O sila kabalo nga naay Ginoo nga musulbad sa problema. Asa man na makita pinagi sa pag-share nimo sa gospel ni Jesus. Ayaw pag tinalawan igsuon kay wata giluwas sa Ginoo aron mahimong talawan. Lupig lang datong mga ubang mga Kristohanon sa ubang nasod nga gipamatay na lang to kay di jud nila i-deny si Jesus. Diri sa tos Pilipinas, grasya ni sa Ginoo kay prita because this is a Christian country. No? Lain-lain man og mga reliyon pero mutuo ni Kristo pero ikaw na nagilumilom ra.
Madlo kang lutuson. Ang uban galing mga Kristiyano sa laing naso gipamutla, nagliog, gipamatay na. Nanimba, gipangrakrakan na, gipanglubong pa nitong buhi ang uban. No? Pero wa nila gideny si Jesus. No? Mura sila si Pablo nga ningingon si Pablo, I am not ashamed. Wala sila mauwaw. Kita dire, madlo ra ingnog, lain mang tinuhuan like relihiyon. Di ba? Igsoon normal na ayaw kahadlok. Again, wa ka giluwas sa Ginoo aron magtinalawan. Wa ka giluwas sa Ginoo para magpakahilom. Gisave ta ni Lord, gitugot ni Lord nga makabaluta sa message of the gospel aron atong i-share sa uban. Kay maulang ni bugtong mensahe nga maghatag og kaluwasan og kagawasan gikan sa gapos ni Satanas. Maghatag og tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi. Daghang mga bana karon mga palahubog, mga adik-adik. Ganun kay bawo ka pastor, daghang mga asawa mo doon. Pastor unsay akong buhaton na ni pastor. Grabe no? Luoy kay sila kay wala kabalo sa gospel. But the moment we know, or the moment they will realize the gospel of Jesus Christ, niya kana bitawng by the help of the Holy Spirit mo penetrate jud ang message bitaw nila, makaamgo gina sila igsoon. Ako igsoon, there are so many times nga ako nang nasinati. Gi-share lang na ako ang pulong sa Ginoo, ang gospel ni Lord. Then by the help of the Holy Spirit ning penetrate jud bitaw siya, grabe na transformation. Katulad yung kamit na ko sa kuno, ako magtuo mga igsoon, kamit na ko sa Brad, og nagtanaw ka, shout out. Pero actually daghan na kay sila nga ingani ang ilang mga experience. Glory to God lang. SM Jensen nga iya jud kong gigrab largo nagpa-picture siya na ako. Ingon siya nga usasad ko sa gikwaan niya og pagtulunan, paglao mga mensahe igsoon nga. Pareha mi kinabuhi adik-adik kaniadto gibag-o sa Ginoo. Ana bitaw, ngano man na kay wa ko nagpakahilom. Akong gi-share ang gospel ni Lord. Amen. Walay Kristohanon nga talawan. Amen. Ang Kristohano ni isog yun na. Isog musultis kamatuoran. Kabalo ba mo igsoon? Matod pa sa the book of Revelation nga ang mga talawan itambog sa impierno. Daghan kay klase sa mga makasala. Makihilawason, ganang bang hilig og mga bakakon, mga hambugiro, nagsimbag Diyos. Unsa ba tong klase basta daghan kay mga mapil man to sa lamangkiro. Daghan kay mga klase sa makasala, mga dautan, pero ang number 1 nga gi-mention kabalo mo, talawan. Una nga batch nga itambog sa impierno, talawan. Tanawa sa Revelation. I guess 21, Revelation 21. Ang pilmiro dito nga gi-mention ug ang mga talawan ug ang mga makihilawason. Ang pakikilawas igsoon dili na sala ha. Sala na sa nakikilawas ka dili kakasal or dili ni mo asawa, adultery na or fornication. Daghan kay klase dito sa mga sala mga igsoon, mga tao bakakon, mga garbuso, mga simbag, mga Diyos, mga salamangkiro. Ang ilang faith, igsoon, ilang faith ba, ilang tadhana, lake of fire, impierno. Pero matinga ka igsoon, ang una nga linya talawan mo sulti sa kamatuoran. Talawan mo share sa gospel ni Lord. Mao si Pablo ning ingon, for I am not ashamed of the gospel because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Si Pablo wa naulaw. Amen. Kaysa akong ginaingon igsoon nganong maulaw man ta. Wa ta giluwas sa Ginoo nga manalaw. Kaya akong balikon, ang the book of Revelation ning ingon dia, ang mga talawan itambog sa impierno. Amen. Nganong manalaw man ta. Sayang ang kabag-uhan igsoon nga imong nasinati. Sayang ang kaluwasan nga imong nasinati. Sayang imong transformation, naghilom-hilom ra ka diha nya wa kay bawi. Notorious day kang kriminal sa una, wa ka nagsaba ba? Pero nabag-o na ka. Wa ka nagsaba nga nagasuway day ka kilo-kilo nga sabo sa una imong gi-deliver. No, wa ka nagsaba-saba nga sa una banggiitan kang mahitirador. Dagang ka giihaw pero hilom kayo kay nauwaw ka. Giluwas ka sa Ginoo aron imong isulti ang gibuhat sa Ginoo nimo. Baliko na ako ni mga igsoon. Inumdum mo tong tao nga nayawaan. Katong adto na magpuyo sa mga lubnganan, di ba? Siya dang nakasinati siya na encounter niya ang gahom sa Ginoo ni Jesus. Nag-cast out ni Jesus ang demons, no? Katong legion, tong dito padung sa baboy. Di ba? Unsay giingon sa katong tao nga nayawaan nga nauli ng utok, murag ako sa una magistorya og kahoy, pero nauli ang utok. Di ba? Miingon siya ni Jesus nga mukuyog ko nimo.
Pero sa ingon ni Jesus, ayaw, pauli sa inyo niya, isulti ang naitabo nimo. Kabantay mo na, pasultion ta. Wala tagi bagko sa Ginoo nga magilom-hilom. Wala tagi luwas sa Ginoo nga magilom-hilom. Daghan kay ubano na, luoy kayo. Akong baliko no, luoy kayo. Na sila mga problema, suyupan na yun, chip in na yun. Na sila problema, halatagay, buntagay, waswasay, way hubasay. Resulta, nagkasakit sa atay, ug sayo namatay. Gusto day kang ingana imong silingan. Saon pagkaamgo nila igsoon kung magpakahilom ka. Amen. Share the gospel of Jesus Christ. Kay kung manalaw ka, di ko kalimot igsoon, niingon ang pulong sa Ginoo. Kung inyo akong ikaulaw ko usab kamo sa akong amahan. Again, sa the book of Revelation, sa English na, but the coward, di ba? Ang talawan, itambog sa impyerno. Ayaw, itugot, oy. So, dapat mangisog ta. Amen. Madlo ka lutuson, like reliyon, like tinuano. Istorya ra na, no? Sagdi lang na ikso, normal na, kay wa may nangalagad sa Ginoo nga wa gilutos. No, normal na, magpasalamat ka kung gilutos ka, kay namunga na ka, gibato ka, mabungahon ka. No? Ang akong punto igsoon, ang gingon ni Pablo, nga iya jong gipasigarbo ang iyang kabaguhan. Si Pablo, iya jong gi-share ang gospel ni Jesus. Wa siya na uwaw. Iyang ibalik-balik, iyang testimony, iyang encounter in Jesus at the road of Damascus. Tung naglakaw siya nga iyang lutuso ng mga magtotoo, mga Kristohanon. Wa siya na ulaw. Nganong maulaw man ka. Ang atong kaagi sa unaw, pila ka babae atong gihilabtan. Ningagi naman na. I-share na to karon kung unsay nahitabo sa Ginoo. Unsay gihimo sa Ginoo. Mas effective ang nakay testimony. Amen. Effective igsoon nga nakay testimony. Ebidensya nga ang Ginoo nga atong gilagaran tinuod. Ebidensya nga nakabaton tag kaluwasan kay naatay tinud-anay kabaguhan. Because when we say we are saved, dili jud mawa ng kabaguhan kay way naluwas nga nagpabilin sa kangit-ngit. Ang uban makadungog gali ka nga luwas naman luwas ni pero ang binuhatan nas kangit-ngit luwasunon pa na. The gospel of Jesus Christ nasa power nga maghatag na tog kaluwasan. O dili lang kaluwasan, when we say kaluwasan, luwason tagikan sa kangit-ngit, makabaton tag kabaguhan. Amen. So tanan nga nagtan-aw karon igsoon. Kung imo na nang nasinati karon ang genuine transformation, imo nang nasinati ang kabaguhan ug kaluwasan kay mag-uban man na. Ayaw pagpakahilom. Ayaw tag-umay mong baba igsoon. Maro ng panahon nga imaritis nato ang ebanghelyo ni Kristo. Maro ng panahon igsoon nga di ta magulaw, magduha-duha nga maunsa nga maulaw man ka. Isulti. Wala ka kabalo igsoon na mga tao, mga friends nimo, mga kaliwat nimo nga gusto na gyud sila mabag-o. Gusto na gyud sila mo pahulay anang grabe na kadaghang muduol ako kapoy na jud kayo pastor kay sige akong bisyo pastor scatter na gyud og suyop unya makadaog ko sa scatter isuyop mao na po ni antud luoy kay hapit na ko maghikaw pastor kay kapoy na ko ani sige balik-balik mao ra ni akong bisyo pastor scatter suyop ang daog sa scatter isuyop luoy kayo akong pamilya pastor akong mga anak magtan-aw nako nga wa ko'y tugtog gusto na sila di ay mugawas di kapoy na unsay makapagawas nila ang gospel ni Lord. Kung ikaw nga nakabalo diha, ayaw pagpakahilom. Tana, mag-uban ta. Come on. Let's share the gospel of Jesus Christ. Na may uban nga mga insultador, di maminaw, pero nay uban nga open ng inanglan. Amen. Nay uban nga uhaw sa kamatuoran, pero wala sila nakabalo. Kay wa man po ka nisulti. Wala ka kabalo igsoon nga usa sa imong relatives, usa sa imong friends, classmates, kauban sa trabaho, negosyo, usa sa kaila nimo giuhaw na day nas kamatuoran. Gikapoy na depressed na kayo na, pero wa gyapon nimo sulti. Igsoon, I challenge you. Wa ko kaila ninyo but samtang nakadungog mo karon sa mensahe sa Ginoo, nabati ninyo ang presence ni Lord. Nakasinati ka karon og kabag-uhan, kaluwasan. Igsoon, ako mong encourage. Magpakabana ta sa naitabo sa palibot. Amen. Luoy na kayo, naigiputlag liog kay mga adik, dili sa mua buhol, naigipukon, adik po kuno, grabe. Nagbaha na, grabe, ug di na nimo ni makontrol, kaya ang the book of Timothy, 2 Timothy chapter 3, sa katapos ng mga adlaw, grabe kadautan ng panahon. Amen. Kita nga nakabalo sa ebanghelyo ni Kristo, atong buhaton mo sangyaw lang ta.
Kay atong gikuptan karon ang mensahe nga maghatag nilag paglaom. Ang mensahe nga maghatag nilag kabag-uhan. Ang mensahe nga maghatag nilag kapahulayan. Mensahe nga maghatag nilag kalinaw. Mensahe nga maghatag nilag giya padulong sa kamatuoran o kinabuhing walay katapusan. Unsao nila pagkaybalo nga mauwaw man kadi. Ayaw kaulaw igsoon. Amen. Ayaw tak umay mong baba. Gawas lang siguro tong uban nga di nakahimo. Ikaw igsoon nga napakay capability to share the word of God, to share the gospel of Jesus Christ, then do it. Once buhaton na nimo tabangan kas Ginoo, and I believe the Holy Spirit muuban nimo, maghatag nimo og dihog aron mahimo kang effective instrument ni Lord. Ug magdadua kasi mong kagalingon kay mura og Lord, dili man ko equip, Ginoo, ako kay Eskwela't Bible School. Hoy, ako kay Eskwela't Bible School. Ug ako na realize karon sa 14 years sa ministry, di magmatter ang Bible School. Gipakitaan ko sa Ginoo nga daghag mga bunga, glory to God lang gyud, himaya sa Ginoo. No? Pareha man ta ang Ginoo nga naa sa Bible School ug ang Ginoo nimo maura man. As long as mahimo tang dependent ni Lord. Siya ray muhanay mo plaster sa tanan, ibin ang pulo nga mogawas sa imong baba. Matingala ng maminaw. Kuyawa, ngano man nganong nakahilak man ko. Ngano man pastor nga murag gikumot akong kasing-kasing, ngano man nga di man ko kapugong nga akong isulti akong sala. Conviction na sa Holy Spirit. Why? Kay willing ka magpagamit. As long as willing ta magpagamit sa Ginoo, gamiton kita. Ug naman kay mga kulang, kay di ka kamao mosulti, si Lord ray mo puno. Kasi natian na nako. Amen? So mao ni igsoon na mensahe sa Ginoo yung tagnas kagabion. Again, ingon si Paul, I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. Sa tanan nga mutuo, mudawat sa mensahe, makabaton og kaluwasan. And again, speaking of kaluwasan, apil na diha ang tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi. Amen? Nindot kay na. So nganong mauwaw man ka mosulti. Again, ako mong gidasig igsoon, adong isulti ang kamatuoran. Ayaw gitugot nga maigo ta sa gingon sa pulong sa Ginoo sa pinadayag. Ang talawan, iitsa ngadto sa impierno. Talawan mo sultis kamatuoran. Amen? So atong suwayan, sangyaw ta igsoon. I believe kamo nagtan-aw niya, tabangan ra kas Ginoo, and then si Lord nay bahala. Once imong i-desire igsoon, pare nako akong i-desire. Paminaw mo taganta mo testimony. One time bag-o pa ko sa Ginoo, di pa ko minyo. Ningon ko, Lord, ako namning gibalik, akong baliko na nga. Ingo, Lord, nag-desire ko, Lord God, nga makashare ko sa akong barkada, labi na tong suod na ko nga higala nga kauban ako sigig bahig og siyabo sa una. Tabangi ko, Lord, nga makashare ko nila. Mao na, wala ra ko, ampor ako. Kay maulaw pa mo ko sa una, pero nag-desire ko nga makashare. So nagmotor ko igsoon. Akong service ato nga time kay DT akong motor to. Drive ko pa. Na flat bitaw na akong motor igsoon. Wa mag-expect. Kabalo ba mo sa sunod nga pangitabo? Na flat ang ligid sa akong motor. DT akong motor na to. Itong habog ka ng, kuan ba? Kay balo na mo na ka ng karaan. Miss out na. Na flat akong motor. Unya, dito siya natunong sa shop sa akong barkada sa una. Nagkauban ako sigig soyo kog siyabo. Ug wa jud ko kapugong. Kaya dito man, nakashare jud ko. Sige kog share. Kaya ngun siya lahi na jud ka karon, no? Bro, lahi na ka, lahi na. Grasya sa Ginoo. Grabe di na jud ka, di na jud. So ako siyang gisiran, kadugayan, ihilak siya. No? So nganong naka-encounter man ko ato nga senaryo. Nganong naamay senaryo nga ingato tungod kay gidesire nako nga magpagamit sa Ginoo. Once makita ni Lord nga imong i-desire, naninguha ka, mutingwa ka, Lord, gamita ko Ginoo. Kay di ko gusto tawgon nga talawan nga Kristohanon. Gusto ko, Lord, mo share. Tagay kog higayon, tagay kog senaryo or situation, Lord, nga maka-enter ko. Ihatag na sa Ginoo. Dili lang ihatag igsoon, tabangan kaniya og unsay mo gawas sa imong baba nga ma-bless ang maminaw hikapon sa Ginoo na sinati na ko na. Amen. Ayaw ka uwaw. Kaya kung balikon, wala ka giluwas sa Ginoo. Wala ka gibag-o sa Ginoo aron mahimong talawan. Apan gibag-o ka sa Ginoo, giluwas ka sa Ginoo aron mahimo tang maritis. Imaritis nato ang kamatuoran, manabi ta. Amen. Di na ron panahon nga maghilom-hilom ta, luoy na kayo mga nangalikoy na mga nangaliki ng sa illegal nga liki na ba?
Wa na gyud lango na kayong utok igsoon. Grabe na. No? Grabe ang kalibutan karon. Wala tayo mahimo ni napatay mahimo kita nga Kristohanon. Amen. I-share na to ang gospel ni Lord, mauni ang maghatag nilang paglaom. Nga bisag unsa sila kagapos diya, mapwede pa sila mabago. Pinagi sa gospel ni Lord nga mugawas sa imong bakba. Amen. Tana paggamit as Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. Salamat Ginoo sa imong kamaayo ug sa imong mensahe painumduman minimo Ginoo. Nga wala kay giluwas, wa ka nagluwas na mo aron manalaw mi. Walay Kristohanon nga talawan Ginoo. Kung dili isog mi dapat mosulti sa kamaturan. Thank you Lord God that tonight imo ming gi-remind Lord God sa mensahe ni Apostle Paul nga imong ubos nga lagad nga wa jud niya gikaulaw ang ebanghelyo nimo. Kay mao kanay maghatag og kaluwasan ug kabag-uhan sa kinabuhi. Lord God, ang kalibutan karon grabe kadautan ug kangit-ngit. Ang environment, ang atmosphere karon lahi na kaayo Ginoo, grabe ka dark, evil, wicked. So ako nagaampo Lord, nga kani nga mensahe mo'y maghatag na mo motivation, mag-push na mo nga i-share gid namo ang gospel nimo Ginoo. Kay mauna ang mensahe nga maghatag og paglaom nila Ginoo, paghatag og kagawasan sa tanang gapos ni Satanas karong panahon na Ginoo. So ako nagampo Lord nga kani nga mensahe Ginoo amo adyo ning i-apply ug dili yun namo sayangon ang among pagkaniluwas, ang among kabag-uhan nga nasinati, kundi isulti namo ang mensahe nga maghatag kanila kabag-uhan. Lord, ako nagaambos tanang mga naminaw karon taga-imig kaisog Ginoo. Kaalam nga langit nun Ginoo. Ug mag-create ka Lord og mga scenarios or situation Ginoo. Mga panghitabo Ginoo nga makasulti mi, maka-enter mi ug masangyaw namo Ginoo ang gospel nimo Ginoo. Kay mao nay need karon sa kalibusan because the word right now nowadays is so sick. Masakit ton. Way lain nga tubag ug tambal ini ang gospel ni Lord. So Lord God, tabangi mi Ginoo kay kung kami camera wala mi mahimo Lord God. So Lord God, I pray nga mag-create ka og mga situation labi na sa among mga kadugo, kaliwat, pamilya nga maka-share gyud mi Ginoo. Gamita mi Ginoo. Gamita mi. Kay nagtuo mi Ginoo nga wala gyud lain nga pwede mo gamit namo, ikaw ra gyud ang yawa. So Lord, gamita mi alang sa imong kamayaan Ginoo. Thank you Lord, and right now Lord God, I continue to pray to all of the viewers, listeners right now. Lord, as always, wala ko kabalo sa ilang kinabuhi karon. Wala ko kabalo sa ilang situation, sa ilang mga pag-antos, ilang mga battles, mga struggles. But kanang tanan Ginoo dayag na sa mga tubangan. So Lord God, ako nagaampo Ginoo sa tanang namati karon nga mamuhat ka silang kinabuhi. Unsa man ilang mga problema, tagaig solusyon in Jesus name. You're gonna make a way Lord God. Tagai Lord God og kalinaw ang mga nag-struggle karon, ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing. Sa tanan nga nay mga balatian karon either physical and emotional, I declare healing in Jesus name. Akong gideklarar Ginoo ang imong pulong. We stand in your word right now in the book of Isaiah nga pinagi sa labod nimo maayo mi. Among gideklarar karon Ginoo nga ang imong mga labod Ginoo pinaagi ni anak. Walay balatian nga dili kayang ayuhon ini. Di lang kay sa physical appeal ang emotional Ginoo. Kaya ang emotional Ginoo usa sad ni sa balatian nga di maayo sa doktor apan maayo nimo. Thank you Lord God sa kayuhan sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Salamat Ginoo sa imong mga labod na kabaton kami kayuhan. Sa tanan Lord nga na problema karong financial, ilang mga utang, I declare financial breakthrough in Jesus name. Sa tanan nga mga negosyante Lord God, palambua, palsuaga sa pangalan ni Jesus. Ampingi ilang negosyo, proteksyon ni, pabori Lord God. Ug ako nagampo nga mahimo sad silang matinud-ano nimo kay ikaw ang tinubdan sa tanan. Walay amo, tanan nga naa namo gikan kanimo. Tanang mga trabahante, I declare promotion and favor in Jesus name. Tanang mga walay trabaho nga nangitag trabaho, I declare open doors and doors of opportunity for a job, Lord God, in Jesus name. Sa tanan, Lord, nga naginanglag kaluwasan silang tibok panimalay, I declare complete salvation to their whole family, relatives, in Jesus name. In Jesus name. Sa tanan, Lord, nga naginanglan og kagawasan gikan sa mga gapos sa mga addiction, I declare deliverance, liberty, freedom in the name of Jesus. Salamat Lord. I declare transformation sa pangalan ni Jesus. And Lord God, unsa man Ginoo ang need nila karon Ginoo, pinaka gusto nga milagro i-grant Lord God in Jesus name. Thank you Lord. Right now among giangko ng kadaugan,
Dawato na mo ang milagro gikan kanimo. Dawato na mo amahan ang mga panalangin, pabor gikan kanimo. Amo ning gidawat karon giangkon uban sa dakong pagtuo, himua lamang ning kapiyalan Ginoo. Mao kini ngamong pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus na mayamong bugtong maluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. That's all for tonight. Thank you, Brad. Sir Rugia Bergonzado for watching. Hangat man sa girkon. Okay, so that's all for tonight. Ang ibalik ang dungog ug himaya sa Ginoo. All the glory and honor belongs to the King of Kings and Lord of Lords. Na nag-send og star, thank you. Ako kailan ni mo. Watsad ko na ngayo, but I appreciate it. God bless. Okay, so that's all for tonight. See you again next time, mga igsoon. Unya, sa itong mga tulog karon ako nag-ampo nga ubanan tas Ginoo para safe and sound with the presence of the Lord. Is na ng mga OFW diha nga nanarbaho. Adlawan ron diha, di ba? I declare God's protection, God's favor. I-bless ni Lord ang tanang buhat sa inyong kamot. Pabor sa inyong mga amo, maying panglawas, ihatag sa Ginoo in Jesus' name. So, ang akong ikabilin mga igsoon. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Okay. Anyway, please do subscribe sa itong YouTube channel. Na ang link diha, libre ra ni, nasa caption unya. Ako maning i-download kaning live na to, akong i-upload dito kay mawala na ni in 30 days. And thank you day kayo, salamat. I invite everyone to encourage your friends and loved ones to sanana. I'll invite them to follow our page para ma-bless sila. Daghan ang makadungog, daghan ang ma-bless. Amen? So that's all for tonight. Again, see you tomorrow. Birthday man daw na ako ugma. Bitaw, see you tomorrow. Unya, di lang kung saan da, unsang oras, basta bakante ko, larga ta. Amen? Para sa kamayan sa Ginoo. Good night everyone. God bless.